bukbang tani guys. Ulo siya tawag ani. Maskara. Usa ka uluhan guys. Ato ni siya tungaon. Kumalakwa ang ato. Wa amen ato gaman guys. Ato ni is crispy. Lapuan na eh. Tanga ito o ahos o luya. Tapos tanga ito asin para mag-alog ba. Okay. Kayo. Pamanata. Pag mo natalata na, di na okay na kaya gamay lang kuwang. Kumuk na. Okay, ganyan na. Anta. Katuhan na guys. Ang tani siya. General, ito ay bigas. Ito ay mahal na Fry. Chicken fry para babagtik. Okay. Palamigin muna ulit. Palamigin tapos. Yan na guys, luto na. Ato nang i-serve sa atong mga nag-order. Luto mo. Ay. Mga sa nag-order di Kami ang hiwa-hiwa daan.